Una, nga espirituhanong panalangin sa atong maangkon sa diha nga mamatay na ta. Pilipos 1:21 sa gingon ni San Pablo, kay alang kanako ang pagabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon maoy pagdaog kadaugan. Na we are more than conqueror ta, diha kang Kristo, di ba? Nagabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon kadaugan. Sa ato pa pagkamatay ni Pastor Indoy, ang ingon pa ni Maribel, kadaugan. Gusto mo kadaugan? Ha? Pero kayo sa iba, daog sa dili, sa ilingan, pero kadsadya na mamatay na, kadaugan na siya. Gusto ka kadaugan? Kadaugan! Gusto ka sunod? Ha? Ako time na, mo na tama. So, kayo na kadaugan na kayo na siya. Murabat kasi sa lumba, sa negosyo, sa away, sa espirituhanon, sa diha nga mamatay na ta, nga nakinabuhi ka Kristo, madaogo na. Mula sa Pablo sa imong pamingon, kay anak ka na pagabuhi mo sa Kristo, madaogo na ka, hindi ka matay nimo kung sa imong pakinabuhi para kang Kristo. Kumusta imong pakinabuhi karon para bas Ginoo? Kumusta mga atong pakinabuhi para bas Ginoo? Kinahanglan gyud ang atong kinabuhi karon, ato na nang itugyan ngadto sa Ginoo. Kung para kang Kristo rin imong kinabuhi, kung maabot mo kamatayon, kadaogan na para nimo. At ito sa kaduha nga, espirituhanong panalangin, kagi ng Isos na pulong. Lucas 16:25, katong si Lazaro namatay. Di ba? Ang dato, hangyo siya, kung mahimo Abraham, si Lazaro, itudlo nga tubig o ibutang sa akong dila, kay perting inita dire. Bigo si Abraham, anak, pinumdumi, nasa dito pa ka sa maglabi dito sa Yuta, nakadawat ka, maayo nga kahintang, maayo nga mga butang. Apan si Lazaro, nag-antos sa mga kakurian, kalisdanan, dili pero karon siya, he is comforted. Siya, gilipay na dire. Malipayan ka sa imong kasing-kasing, pero kung nagdaan ko ang gapon, dili ba dyan hingpit yun ba? Pero inigamatay nimo hingpit na nakalipay dito sa Ginoo. Isa na ka memorya, piladayan 14:13. Kapahulayan. Kay sila makapahulay gikan sa ilang kahago. Ato nang gitugan atong kinabuhi natos Ginoo, pero kini nangalagad ta og Ginoo, di ba? Usay hago gihapon, kapoy gihapon. Ingon na siya nga, ikapoy na ko. Lord, kapoy na. Ningon gina siya. Pila ka semana gikuas Ginoo. Isa may gikapoy na dire. Pero nangalagad mo sa Ginoo, kasi wa mo mga gikapoy kay wa mo mga lagad. Simbara mo kung usay gusto niyo nga oras atong simbahan. Tikso ko na sotso, mabot mo galas 10. May kapoy na oray man. Unya pag adto sa mga outreaches, uban gyapon mo. Wala malingog. Pero uban kas nagpangalagad sa Ginoo, kapoy na siya. Pero kung ano bulahan balik ko ray. Bulahan kadto, bulahan kadto namatay huday dalon nga namatay diha sa Ginoo. Sa bulahan kadto namatay nga nag-alagad sa Ginoo. So yan kinabuhi gitugyan nas Ginoo nakaangkon na sa kaluwasan. Unya ang iyang pagpangalagad yang kahago bunga na sinod na kaluwasan. Dili kay nangalagad aron maluwas. Kundi nangalagad siya kay luwas na siya. Ang nami sa una. Kawan ni sa una. Unya pagbiya na mo sunod ni. Ya karon pagbiya niya di sa kumusunod. Kamulaan na ha. Okay, hago kay ni siya. Pero wala katong namatay nga nag-alagad sa Ginoo. Oy, sa di pa mo mamatay kinahanglan na amos Ginoo nagalagad. Ha? Namatay nga nagalagad sa Ginoo. Oo, nagingon ng barang nga espiritu kay sila matapahulay sa ilang kahago. So ana didto human sa kamatayon ang hingpit dayon nga kapahulayan. Ang tinuod nga kapahulayan sa dayon kung naa Ginoo. Pero kung wala kas Ginoo, mag-anto sa kalayo hangtod sa kantoran. Mga katawhan, kung imong kinabuhi wala pa diha sa Ginoo. Kini siya nga sitwasyon usa ni siya ka magatudlo magapahinumdum nato nga kamatayon mubiya nga moabot ba nga wala nato damha. So kinahanglan gyud pangandama kadtong naay anak kadtong naay Ginoong Hesus naay kinabuhi nga walay katapusan. So importante gyud sa atong kinabuhi naa kay Ginoo ato ang kinabuhi. Ingon nga atong manuluwas atong manulubos o Ginoos kinabuhi. Nga resulta na siya kung tinuod pangalagad kadto niya. Kung sa imong pagpangalagad ubanan ka sa Ginoo suplayan ka niya naay panahon papahulayon ka na. Saman pa so ilog pahulay na siya. Ano ron? Ikaw upat na espirituhanong padalangin akong gisgutan. Sa 23 Pilipos 1, Mingos Pablo, nagdibo ako. Pero para nako mas maupay, mubiya ko ining kalibutan na og makikauban ko sa Ginoo. Ang pagbiya ining kalibutan na dili lang kay kadaugan, dili lang kay kalipay, dili lang kay kapahulayan, kundi pakigkauban sa Ginoo hangtod sa kantoran. Pero para kang Pablo, mas maayo nga mubiya ko
or kamatayon. Kay sa akong pagkamatay, makikauban ako sa Ginoo hangtod sa kantoran. Ug amo na gisulat niya sa 1 Tesalonica Kapitulo 4. Kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Di ba tuwa na dito? O niya may panahon nga ibay sa Ginoo iamo toy mouna pagsugat nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Mali sigurado si Pablo sa iyang kinabuhi nga kun mobiya kining kalibutan na makig-upod na sa Ginoo hangtod sa kantoran. Nindot kayo ang kinabuhi. Pastor Eloy karon. Tuwa na nakikauban sa Ginoo. Amen ba? So, kung tanaw na itong tanan, sumahon na itong tanan, importante ang atong kinabuhi. Ingon nga si Jesus na pakamatay para nato. Ato siyang dawaton. Ingon nga atong personal nga luluwas. Mutuo kita sa gibuhat niya. Wato na to siya, ingon nga atong manunobos. O Ginoo sa atong